and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Papa Ronald, karon ninyo siya si Kupon? Karon siya ninyo dakpon? Oh, Nakakita ko. May migawa sa green na bahay. mao na kada siya. Ang amo ka ng professor na sakop sa underground. Taxi pirming ang sakyan. Sir, Oh, Inyaloy. nagdagan ang taxi, sir. Good. Doon ako, sir. Wow, kun mao na. Jeff, Ready na message kita, sir. Ada agis loloy. Milar ka ng taxi. Sakay ng professor. okay Jeff. I-block na mo ang taxi, sir. Dad-as siya sa Butcher's house na to. Yes, sir. Out. Pilipang hinapon ni mo, uy. Marag mag-general ka git, no? Sabok-sabok, magpuyo. Okay, sorry. Pero may kahit ko nimo. Grabe kang nimo plano, uy. Imagine, one click lang among professor. Happy kay ko nimo. Wow! Shut up! May balit malagi ta sa akong gipuy-an. Musaka ka? Tana, ligoon ka na ako. Sabunan ta ka, lugdan ta ka. Tana. Kanaog? Dali na. Kanaog! Okay. Manaugod. Balik ako din ha. Usa kang oras sa mabalik. Taras ang tawhana ko eh. Oh, kundi siya, dili sagod. Si ako. Unsa kay buhaton na ni professor, no? Boy, Sir, kumusta naman mo? Haya naman mo? doon na kami, sir. Sa ihawanan, sir. Kumusta siya? Ang professor, Kumusta malagi siya? nagatuog po, sir. Wa pa mauli, eh. Nagatuog siya sa isampung na mo siyang baba o ilong. Naginhawa magaha? Naginawa pa si Roy. Dako pa kayo ni buhig. Para imog ni siya. O magkano na mo pasakite kay imuhagi ni siya. Oh, abot kami, sir. Diyan kami. Out! Mas pasibandagan. Tara. Wa pagid uli eh. Manay, lungil-lungil ng liyo gani. Diretso tasod. Abli na pultahan. Bukat. Bugat dako mo gunig lawas gud. Oh, batay. May kisi-kisi kalit. Batay. Sugag ko mo, yay. Lungkot mo ako armas. Sige. Kusga na ni maluwi. Sige. Ay, kusga na gyud. Baktisado sa ning. Oh, animal. Ningaw, sir. Ningaw na ikaw. Mga tao din mo. Wait, sir. Diriot may madisgrasya, sir. Nagpaluloyal na yung animal. Kalipit na kisi-kisi. Tagsara ka ko mo, hagbay na yun sila stiroy. Gismagan ko. Inukuruntan niya nga ako armas. Naglayog kayo, me. Kusgan kayo.
Tukong ako may alkansi. Kaya pa kitahon ko. Kay, napabor niyang, mao nga, ako na yung gikablit. Oh, hagba. Patay na na, sir. Wa, segunda eh. Ha? Wa, yung kausbi. Ambi mong armas, Loy. Oh, siro. Atong usban, Loy. Loy, Sir. parehas sa amahan ni Mary de Castro nga si Jacinto de Castro. Parehas sa pari nga Mexicano. Mausab kining professor. Kanang mahanaw sila sama sa aso ug buwa sa mga mata ug sa mga huna-huna sa mga tao nga dili gyud mahibawan kung naunsa na sila. Okay. Kaniadto, damgo og pangandoy na nako nga gusto gyud musaksi kun unsa ang bukid. Karon niya na gyud. Misaksi na gyud ko. Sama gid ay sa hayag ug kangit-ngit. Mag-ilugay. Pagkakaroon kay hapon naman, ilugon sa mga gangis ug mangliw ang kahayag ug ang tingog sa kalanggaman aron mupuli ang kangit-ngit. Ingon ini ang bukid, Mary. Sa maragihapon sa revolusyon. Mupuli ang kadaugan sa revolusyon. Ug hinginlan ang mga malupikon. May niabot. Ang akong armas. Diara, Mary. Kalba mga kauban. Lahi ang tingog nga atong mapati kung may mga kaaway nga mabot. Usa ka butuan nga atong mapati ug dili ang mga tukmo ug punay. May miabot ka mga kauban sa revolusyon. Mapulang hapon. Niya na sila, si Kajego. Kajego? Kinsa si Kajego? Bag usab siyang sampa. Pag-abot niya rin din sa kampo. Mikuyog din siya og roving sa mga kabaryuhan. Aliyan na sa paingon din nato. Kajego! Kalusyo! Mapulang hapon. Mary, kumusta? Nagkaabot gihapon ta sa akong giingon nimo. Nga mao ang dughan sa inahantang nasod. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!